dahil mga damgo na po datong hatagang kahulugan. Una, ibid, ikaw, ikog, ihi, ilaga. So wala sa una kining ibid, sa wala makaila sa ibid, mora na silang pamilya sa halo or lizard. Matod diri sa libro ni Professor Swami na kung dili maghilabot ang ibid sa imong damgo, makabaton kag kaayuhan. Pero kung ang ibid murasmag o mupaag kanimo, kapakyasan ang imong maangkon, dunay mga kaaway nga nagpahibig sa dagat. So pasidaan ni nga mag-amping kay na mga kaaway basin o nagplano o paghimo og kadaot kanimo. So pasidaan mag-amping kung magdamgo og ibid nga gipaak ka. Sunod ikaw, kung imong madamguhan ng imong kaugalingon nga gwapo o gwapa ba, makabaton kag hinigugmang matinud-anon. So note siya kung gwapo o gwapa ka sa imong damgo. Kung tugkang kagikog sa imong damgo, kinahanglan nga imong makuyon ang mga masakit nga mga pulong sa imong mga kabanay kay malagbit ikiha kanila. Dapat ani kung nakabuhi kag mga sakit nga pulong sa imong mga kaila, imong paryente, imong siyang adto nimo mga kag pasaylo kay matud pa diri kuyaw kung ikiha ka pa nila tungod kay imo silang napasakitan. May ingon diri sa ubad sa libro ni Professor Swami nya kung magbitad kagikog bisan unsang mananap gawas lamang sa kanding og baka, nagkahulugan ni nga takbuyan kag sakit. Kung makita mo ang ikog sa demonyo, magkahulugan nga pagbantay sa tentasyon o magtukmod kanimo sa kadautan. Sunod, ihi. Kung magdamgo kang nangihi, dunay daotang balita ang mudangat kanimo. Daotang tilimadon sa managuyab kay magkabulag tungod sa pangabubho. Kung matinuod ang imong damgo nga mangihi o mahumod ka sa ihi, inig mata nimo, pero di masulog og balita sa imong mga kabanay. Sunod, ilaga. Kung makalit kag ilaga sa imong damgo, makadawat kag maayong kapalaran. Sugton ang usa ka pulitaw sa iyang ipanguyaban. Kung ang ilaga magdagan-dagan, mag-amping ka sa imong panglawas. Kung mapaakan ka sa ilaga, takbuyan kag sakit, limbungan ka sa imong iya.